So mao ni ato ang gitamnan og watermelon na sweet eating. So kini nga tanom, so under study pa ni. So first time na to nagtanom. So ang advice sa mga technician, kung di pa nimo kayang atimanon, so mag-testing sa ka sa gamay before ka magtanom og dako kay basin o failure. So mao ni. So kini nga style kopya po din ako sa atong usa ka agriculturist nga ningon ani iyang klase sa pagland prep. Yan, back to back ni siya, diha paubos ni iyang katay, then kini sa babaw kay babaw pod, then ari ka sa tunga mag-agi. Kon mag fertilize naka or mag-abono naka ani niya, so anha ka din mag-agi og magbisbis o kana nga side dili na nimo tumban diha. So kini nga area, so wala pa nin ko mahagbas mo ni ang mga technique nga pang madali ay makatanom dayon ka. Yun ako ni Drigland Prep, so gipadaro ni nako sud lang sa kuan, wag ganin ito abutig tunga sa adlaw, bali ka na siya tagurha ka agis daro, din giabot ako ang yutas tunga pabulto, then gitabunan og plastic molds. Kana nga plastic molds duha siya, bali ang gitlapdon ana niya kay 120 cm, then gitunga nako para kamay raman na iyang space nga makaon, gitunga nako din dire ang pikas, din sa pikas pod. Kini siya ulahin ni nako siya agbason pag mo kamang na ang akong pakwan, then og maabot na guro ni siya diri dapita, usa ko na siya hagbason, then anha lang gyapon ko na ibutang sa tunga ang hinagbas kay para mahimo lang gyapon siyang abono, dili ko na siya kuhaon diha, medyo kuan lang gid siya, kining challenging kay kining nga area na mo diri daghang taklong gyud. Dire kining gitanom nako na ani sa mga 200 ka punuan, gamay lang sa, so under observation pa ni, bali gi-studyhan ni nako kay isod ug magtanom tag dako kayo niya, di pa nato kayang timanon mga pag-control sa sakit, mga insekto. So ato sa ning gi-studyhan, medyo gamay-gamay lang sa ari. Mo na ni siya 2 days pa na sukat pag transplant. Medyo okay naman. Pag abot dire kibutangan ni namo og para depensa sa kutaklong. So naranay na dali na. Kay kining area naman dire kuan gi kay ni kining bugnaw ba, mas kinilimpyo pa nimo siya og limpyo gyud, kanang as in limpyo gid siya ba, kanang denaro gid siya, then palibot daghan gid siya taklong diri dapita ang area namo. Magpag mangguni siya dinhi gud, pero dili nun kanang kada adlaw magpag, pero medyo bugnaw gid siya kay upland area naman eh. So daghang nag istorya nako di daw magsilbi ang lisod daw diri pag kuan ang watermelon, lisod daw sila, naglisod sila pagpabunga, pero think positive lang, basin kaya na tong atimanon. So mo ni nga area atong gitamnan og kuan kining kamatis, so crop rotation na to kay kamatis to watermelon.
Lahi kog style sa. Kinopya ra po din ako sa YouTube University. Yan. Then gi-apply na ko dire, study, nag-search, nagsige og research din. Akong gi-apply dire. So medyo dako-dako gini siya nga dapat untaan ninyo nga gilapdon. From diha nga plot to pikas nga plot na sa 3 meters, pero kini siya niabot ni sig mga 3.5 guro. Medyo sobra siya, pero sige lang. Under kuan pa man siya. Observation. So i-update lang po tamo sa mga lihok kaning ako ang watermelon dari kung mag-success ba. Kung kaya ba natong atimanan.